Pagpatuman og reblocking sa nasunog nga parte sa managsiligang barangay sa Luok ug Upaw sa Mandaue City patun-an sa mayor. Samtang dugang ayuda alang sa mga apektado giapod-apod. Mubalik si Nico Sereno sa report. Sa pagresponde sa kabumbiruhan sa sunog sa barangay Luok ug Upaw niadtong Biyernes, nahimong hagit ang kasudlunon ug kahagipot sa lugar ug sa agianan. Moabot sa usa ka gatos ka mga balay ang naugdaw. Matod sa City Fire Marshal, kung wala na pugnan ang kayo, posibleng mas daghan pa ang maapektuhan kay mas baga pa ang mga balay sa unahan. Mao nga alang kang Mayor Glenn Bracede ang ayang tun-an kung mupatuman ba og reblocking o pag-establisyar og karsada sa lugar. Iyang gimando sa taga-Housing and Urban Development Office kun HUDO nga tun-an ang plano nga reblocking. Yung ko na to ang ilang kahintang. Kahintang dili karon. Mana next ana before sila mabalik, at least kuha na to, ma-determine na to. Kay bawo na matapilakbo o ma-reblocking ba kay di man kibaw sa incident ba nga basi mo balik na po simbako. Pipila sa mga nasunugan, aminado nga lisod ang access o agianan padulong sa ilang lugar. Apan matud pa mag-agad ra sab hinuon sila sa plano sa gobyerno. Ang amo lang tanga na ami diri, natigaan sad mig ganun bitang way bitaw nga walay mamarking dira sa kini do. Para makaagi sad ang mga sakyanan. Oo. Mga naaga ni one time na nasakit ang bilan sa roto ba dito ay. Palahos importante sa yung nani nga sitwasyon ba. Kay nang poos kayo, mga balay nga dito kasud ang mga bombero dayon sa kuan. Nang sulod pa. Dapat na sa kasada. Samtang giapod-apod na sa city government ang hinabang para sa mga nasunugan. Gipangunayan sa mga city officials ang distribution sa tag 10,000 pesos sa mga house owners, 5,000 pesos sa mga sharers o renters. Unang giapod-apod ang para sa taga-barangay Upaw, dayon gisunod ang hinabang para sa mga nasunugan sa may barangay Luok. Samtang ang mga taga-Pikas Campo, uban ang mga kaalyadong organisasyon, nag-apod-apod na sabog ayuda para sa mga biktima. Naglakip kini sa mga kutsyon, mga sanina, underwear ug ubang mga panginahanglan. Nagpasalamat ang mga residente sa nag-abot-abot nga mga tabang, apan doon na sab sila'y hangyo sa umaabot pa nga manghatag. Ubay-ubay na among bugas sir oy na may mga daghang dilata. Ang among kinahanglanon gyud na sunugan diri sinin tanog plywood ug langsang makatuko din tan mi sir oy. May na lang to mga light materials ra okay ra basta makapuyo nami nga kami bahala na lang. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.